Matod pa sa unang pagbasa, sa didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan, ang Dios nagpili na kaniya. Muna'y gisulti ni Propeta Isaías, pero mausad na kamatuoran sa natong tanan, kitang tanan. Muna si Juan nga magbubunyag, diha pa siya tiyan sa iyang inahan, gipili na pod siya. Doon na siya specific mission. Kitang tanan, mo bitaw na kanang atong simbahan, modili gid aning abortion, kay kanang bata nga maumol sa tiyan sa usa ka inahan. Bisag unsa pay sitwasyon, sirkumstansya nganong naumol na diha, doon na nagyoy nindot nga plano ang Ginoo ana. Imagine na lang god si Zacarias nahimong amang niya, tiguang na ang iyang asawa, tiguang na sad kayo, namabdos kadakong dimalas ana, di ba? Beka mo mga babae, musugot mo imong bana mao palay pagkaamang, unya ikaw tiguang na, imong bana tiguang, mamabdos pagyog ka, unsa man na among-among, di ba? Pero unsa may gibuhat nilang Zacarias og ni Isabel, naminaw sa Ginoo og nasayod sila nga kabubuton is Ginoo. Hangtod sa paghatag og ngan sa ilang anak, gisunod nilang Ginoo. Kita ron kusog kayong muhimog mga ngan, combine pa. Munang mahog na lagmurag katawanan ang mga ngan karon og kaha dili masabtan. Ngano man ang gipaminaw na ron sa mga batan-on nga mga magtiayon, ang ilan ng kaugalingong gusto. Tungod kay idol nako ning artistaha, nganlan ko ni. Unya kay maingon masang bana, unya idol man sa din akong artistaha. Ako sa dihingan ani siya aharon magdaog ta, ang katunga sa ngan anang imong artista ug ang katunga sa ngan sa kong artista, ato ni siyang sagulon. Nya moingon masang lula, ayaw ngilad na og inyo nganlag ingon ana, iapil gyud ang Ginoo. Butangan dayog Christian, butangan day Maria, pero ang isumpay di ma-ispili nga mga ngan nga buangon. Mao na angan palangdaan ug ang pagdawat sa bata, kinahanglan gyud makaingon kita dunay plano ang Ginoo. Nya isulti na sa bata unsay planos Ginoo para niya. Naay generic plan, naa say specific plan. Unsa man ning generic plan para pagsangyaw sa kaluwasan. Generic gina, kitang tanan giawhag ta ana nga mosangyaw sa kaluwasan. Nya unsa may buhaton aron masangyaw ang kaluwasan, kinahanglan kita mahimong balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Nya karon kung nanata sa holiness, naadayo specific nga mga sugo. Sama nako, ako sa una gusto ko magminyo. Pero ang plano des Ginoo, mapare. Mao na sa akong pagpaningkamot nga magpuyo ko balaang kinabuhi, bisag naay mga sala, ginagmay ra. Ako yung gipaningkamutan, mamakak, ginagmay ra. Nya sa akong love life, sa pag-uyab-uyab na kong mga napo kabuok, hikap, gamay ra, nga ba, wadyo kumutukhang. Muna, nga naman, gilikaya na nakong dagkong sala, o diha ni sod ang specific calling sa Ginoo. Karon, daghan kayong nangaminyo, nga dili gidi ay mao'y calling nila ang pagminyo. Gilinga imong tupad, yung naunsay calling nimo, natuman imong calling, nasa uban, nagpari, niya pagkapari, daghan kayo gipaanakan. May pag nagminyo to siya. Naasay mga minyo, hapit sa duway time sa balay, kay di sa simbahan, nagli minister, katikista, mura na sa dinog madre o pare. Yan ni asay mga pare, hapit sa di makita sa simbahan, sige sang date-date. Wa maigo sa calling. O niya, kung naa na sad sa atong tawag, ang pagpuyo na sad diha
sa tawag sa Ginoo. Mao na constant listening to God. Diri sa Acts of the Apostles, kaning atong ikaduhang pagbasa, gipahinumduman ta nga ato gidi ay sundon ang Ginoo ug tan-aw nato ang pattern sa iyang plano. Doon na gid siya sugo nga ipadayon ang mga maayong buhat sa unang mga katigulangan sama ni Abraham, ni David, ni Jesus, mga apostoles, mga santos ug hangtod kita karon. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, "Dayon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan." Every person is wonderful, mysterious, and unique. Dili lang sa naong, kung dili sa tawag para sa kaluwasan.